At least ni try, 'di ba? Kaysa naman nga nagpaabot na lang ko sa tibuok kinabuhi unya walay nahitabo, 'di ba? At least ni try ko if ever na mag-failed ang ako ang business o 'di ba? Okay lang. Kay ngano man nakabalo man ko nga gibuhat nako ang tanan, gipakita nako nga naa ako'y pangandoy sa kinabuhi. Dili man tanan gyud maabot nato pero ang importante ni sulay ta. Maunay pinakanindot diha. Kanang uban nga magsige lang og ingon nga gusto ko nga magnegosyo, gusto ko nga mag-affiliate, gusto ko mag-content creator, unsa pay gusto nila sa ilang kinabuhi pero hangtod karon wala pa gyud nila gisugdan. Mauna diha ang nakalisod ana kay puros na lang gyud ta pangandoy, di ba? So dapat kung mangandoy ta liho ka uy. Malay nimo di ba? Pag abot sa panahon maswertihan di ay ta, paboran ta sa kanang taas nga kita niya nga naningkamot ta di ba? Oh, at least na naka line up. Ikaw tong nag-una o di ba? Ikaw tong ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikanapulo or ika 100 baron, ang importante naa naka sa line up. Gipakita nimo ba nga kanang kung desidido kay ka nga mulambo sa imong kinabuhi mao nga naningkamot ka nga murisk ana. Mao nay kuan diha. Kay kung magpabiling lang man gud ka nga kanang magsige na kagtan-og video, maurot ang imuhang adlaw, magsige na kag scroll diha, malingaw ka diha pero wa kay kwarta. Ang oras gadagan, 'di ba? Sayang ra kaayo ang mga adlaw, ang mga minuto, segundo nga wala kay gihimo. Kung imo man ang gisugdan, hayahay na unta karon or way siguro nilambo na unta karon. Mao ni akong gigamit ron si Rapunzel tanawa orange kaay si Rapunzel. Mao ni ang iyahang shade. Di na jud nimo kinahanglan mang lipstick anime kay kani pa lang daan di ba? Sinaw kaayo mi, dali ra siya mauga, wala pa gi stain. I-PM lang ko mi o ganahan ka anime. Baligya nimo or imuharang gamiton. PM lang ko anime.